Gikan sa Agosto 24, giuswag na ngadto sa Oktubre 5 ang pagbukas sa klase sa mga pampublikong eskwelahan dinhi sa nasod. Kini ang gipahibaw ni Education Secretary Leonora Briones karon lang yung hapon. Gumikan niini makapangandam og maayo ang mga tunghaan alang sa ilang online classes. Ang dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, Bob, Lan og Sil. Gikan sa original schedule nga August 24 gi-oktaba og mga unom ka semana ang opening sa classes karon ng Oktubre 5. Oktubre na lang unta ang klase. Kini ang sugyot nga unang mitumaw aron mahatagan og kahigayunan ang Department of Education nga makapangandam sa mga kabag-uhan nga iimplementar karon nga school year ug aron masiguro ang kaluwasan sa mga stakeholders. Ang maong suhestyon na tigayon gyud nga mao'y gianunsyo karong hapon sa DepEd Secretary. Oktubre 5 na ang school opening. Sa ilang habig sa DepEd Mandaue City, gipadayag ni Dr. Nympha Bongo, Schools Division Superintendent, mutuman ra sila sa unsa may kamanduan sa ilang mga labaw nga buhaton kabahin sa school opening. Apan gipadayag sa City Division, andam na unta sila nga maablihan ang klase karong petsa 24 ning buwana. Amidst this pandemic, education of our learners must continue. We in Mandaue City Division, with the support of our stakeholders, are doing all the preparation in order to realize our learning continuity plan. Sa Mandaue Division, matod sa superintendent, andam na ang tulo ka semana sa mga modules sa mga estudyante. Sa kindergarten, preparado na ang tanan nga mga kits nga ilang ipanghatag, naglakip sa mga school supplies. Samtang gipahibaw sa information officer sa Mandaue DepEd na uli na ang kadaghanan sa mga eskwelahan nga gigamit isip isolation facility sa COVID. Upat na lang ang pabilin nga gigamit karon. Ang katong gigamit as isolation center, mga 99% nila is na-disinfect na. Although operations, wala pa kay. We are still waiting for clearance gikan sa City Health Office nga ready na sila or pwede na sila magamit for educational purposes. Samtang kabahin ining school opening nga giuswag ngadto sa Oktubre 5 na hinabi sa GMA Regional TV karong hapon si DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez gibutyag hinunya nga ning mga orasan nagpadayon pa ang ilang virtual conference sa tanan nga mga regional directors sa DepEd kang DepEd Secretary Liling Briones. Gibahibaw ni Jimenez nga sa inisyal nga nasabutan doon ang laing mga petsa nga gipili unta pod sa mga regional directors nga mamahimong schedule sa opening sa klase gawas sa August 24, September 7, ingon man Oktubre 5 apan napilian sa DepEd nga Oktubre 5 ang petsa aron mas taas-taasab ang oras aron makapangandam ang mga eskwelahan. Gipahibaw ni Jimenez Bab nga base usab sa abiso gikan sa DepEd sa ilang central office ang rason niining pag-oktaba pag-uswag sa school opening tungod kini sa mga quarantine status nga padayon pa nga gipatuman sa lain-laing parte sa nasod labi na sa MECQ nga status dito sa kauluhan o gikinahanglan nga ma-coordinate kining mga quarantine status sa mga komunidad sa schedule sab sa opening sa classes. Gikatakda pa nga mo pagawas og dugang abiso ang DepEd labi na ang DepEd 7 kabahin niining gianunsyo karong hapon nga school opening. Bob? Nick, forced to go ba ang mga private schools nga mo sunod mo sanong sad ining maong mandato gikan sa DepEd? Kaya understand, doon ay early report mo ikaw masiguro nag-report ato so si FEMBA nga doon ay mga private school nga niadto pang June na nagklase na especially sa mga areas nga wa kay hulga sa COVID-19, Nico. That's right, Bob. Doon na mga private schools nga nagpadayon na karon ang ilang klase. Depende man kuno, Bob, sa discretion nining kadagkuan sa mga private schools kung mupadayon na sila, mubukas na sila sa ilang schedule. Ang giklaro lang sa DepEd, katong October 5 schedule, mao kadto alang sa atong mga public schools dinhi sa tibuok nasod. Thank you so much, Nico Sereno, sa imong live report.